Hi guys, happy Saturday. Saturday na karon mo dong mi og tagbi kay mo atin mi kasal sa hang pagumangken adto ko dito mag tarong lihang naong. Sabay nakaliptan. Wait sa magdari ko power bank. Magkita ta dito guys inig abot. Nakoy ko as you box sa tong mga gamit kay mag-makeup ko dito. Kani dad anak kay kwarta man na. Kani ha mga makeup tanan. Ha? Suda si mong bagbag. Dito na dito. Dahil ka rin ba dada? Karing kuhan? Ikaw sa TV kaya nag-lisod ko di. Anak ko. Tissue ko, tissue. Wala pang hiso sa buhok. Tara. Para na dahil andor nito. Hi guys. That was Jollibee na. While waiting sa phone, maginahinay kog makeup sang now. Kay arong. Itso na may anja kahapit na magulas. Ay guys, lain man kadto tinanawan si Sir. Di ko maghugaw-hugaw Sir. Anang longganisa, ija ng chicken, mamahaw sa taninjo. Guys, di ana tas binyo. Limig mga 30 minutes sa mga tana pa mig unsay buhaton og candle kay candle man mi. Mga tana mis organizer og unsay buhaton. Kuya og nga puro magamurang bugado-bugada. Kuya og nga puro mamurang mag-abugado-abugada. Asa kasaron? Larag flower girl, guwapa ka ajo. Hi. Hi. Kining laki guys mo na amang pagumangkan kami rin nakaatin kay ladyo mong pag-health kay tagbi man. Sina nagtatay guys bilin to as bahay. Maadyo nung pud kana makalugar pud sila unot-unot, dit-dit gud pud usahay basta nang mamanghuran pa ko di. Maadyo ko na pa ko manghud usa. Nahuman na nagkasal guys, usar ra ang message sang pagumangkan. Makatilaw na gud nagmaadyo ko. Nagready na pud mi kay maadto naman pud mi sa reception area to sa Metro Center Hotel dito ra gyapos kilid sa CPJ Avenue. Deo ra mapud. Grabe kuyawan ni hang bana kay mura ni abogado Karsunis pa imo ga with matching TikTok pa. Pulo pa imo ga pinapilit. Sana all. Kita wala nis maadjong pamahuot kay katasan ning taon ni hang pana. Di ana guys, abot-abot ng mga bisita, labaw pa ning wanas maadjong pamahuot kay kutas ba ja. Di ana pud sila Aisa ug sila Ate Ali, nagtricycle ra man ni sila. Kung di ana yung taon pag hang pana, gikan pa yung taon sa parking lot kay nagpaadyon sa among motor nga gisakdan. Lamig mas ni Bibi oy. Frozen blue pa sana all. Agi ikaw yan, wala na balik sa nilas. So guys, mana yung puro makaron. Grabe ko yawa, marag mao, lami pagkasok sandal. Uy, in taon tabangan, hinatag rin taon ng ATM. Gikan pinto ng layang nasod, uy, made in Italy ni. Oh, di ba di? Basta-basta. Ang kanihang dress guys, gikan is UK. Okay. Proud, 50 pesos only. Okay na kadyo, gilabhan, giplansa, gipahumutan. Pak na pak. Dani magina Tukatib naman lagi karon. Sakay na, Bi. Bijaan na ka, Bas, Bi. Pas, kay. Dire ka mo sakay. Okay, Bi, plite. Plite, palihog. Yes. Asa man tang? Third floor makani. Second floor na Ay, nabuwang na. Balik mo. Uy, palihog. Third floor. Man mo nagtanaw, second floor pa man day ni. Uwing na, tanawa lagi, sigara picture. Third floor pa man day. Lahi color. 2, 3. Third floor. Okay. Mana dyan eh. Mas pasyan, kay masira dantayan. Batayan. Wala pati kaplete yan. Okay, so diyan namin guys sa venue, sa reception area, kung saan naghihintay ang mga nagsasarapang pagkain. Yun lang naman talaga ang pinunta ko dito eh. Mga ganghaan guys. So pretty.
Before kamusunod sa ganghaan ay daghang gibajang nga cupcakes. If you want to have snack first before getting inside, okay, so reserve mangita taga sa gatong table na ni. Wow. Amazing, nice. Kaya ba nagajud mo guys nga ganahan ko blue. So mo nang giganahan jud ko na rin nagtan-aw sa ato ang lamisa. No. Ikaw gajud doy magtuman sa kag imo. Adyo paglain-lain diha kay. Ha? Murag na kaso atinan ba? Attorney ba attorney? Kaarang kaon. Attorney. Sa oras sa day kaso? Sa oras sa hearing. Tiya, grabe po ron. Patos na yun. Siyempre guys, di man mawa ni picture. So mo na yung mga igsunog ang pagmanggan nga naka-attend, nagabanwa kay busy lagi pod. Paggawas na guys, luod sa maning banang Mama Julie. Sa maninidya gabi nga aramang bilaran ni. Guys, uli na mi guys. Kuman naman nagpining sa kuan kwarta. Uli na mi. Kay kuan man. Napamay kwairong alas 6. Unja, ag oras karon ala 1. Sakto. Unja mo hapit pa misluway karon. Tanaw mis katong bridge nga nahugnog hani tsura dito ja. Agi tag bilar. Agi pud mig bilar. Mando. Adto mis parking. Taas man gud yang sandal. Ganahan ko dani pero lisod laman og kanang baglay-baglay bitaw kung maladyo kay murag masiksig imong nga tiil. At sakto ko sa imong likod be. Ato pud dadyan. Madagan man ko kay nga na magang tiil na nga na magpurma na. Murag masudsud ko. Just to be me. Di tabangis ako di tangtangas di. Ku kaduko. Manay banang beutan mo alaga jud asawa. Kami pagtangtang. Kuasa nang murag bakus-bakus. Murag og bakus. Na jadi kay magba. Pila ni? Na tag 30,000 ni. So grabe. Lagi. Di magud ko kaduko kay Mga binlak yung bidlak itong dyan inig duko kay habag. Approaching na tagay sa Luway Bridge karon pa ko makakita daan ni. Sekad pagkahugno daan ni. Arang luod sa gajud guys ang mga nangaamong daning kinabuhi ipat patay daan ni. Daghan pisandan. So mao ni guys ag bridge nga daan nga naputod. Ara dai sa pagkaputura. Murag na pa sila gihangwat doy. Laom man siguro ning dani no? Ha? Laom. Nag mga floating restaurant, daghan ra pa kaadjog turista Puno Upat po'y napatay na ni. Daghan po'y mga nangaangaw. Alam mo dyan pagkaputura. Sumawa na nagbago nga bridge. Igor pod ming ning agi guys tan-aw ta balo ilang taon pud ba at ilang pag-iampo ag nga naapektuhan nga pamilya di sa lalim. Di ana mis lubok guys muli ta karadyo sa mga floating restaurant kay gi-close man ni dias ni agi karon guys operate na sila. Daghan na po'y mga turista Wa pa jud ko kasakay og kakaundaan ni plano na mas undoy mga sunod buwan. Mo ni guys ang floating restaurant sa lubok balik serbisyo na sila. Daghan ay turistang nangaon sa grabe ka to puno to nga restaurant to. Ganahan ko moagi na nga part sa lubok kaning mga building bitong karaan. Nice ka sa tanawon sa kanhi pang ilang simbahan. Karaan na pud bitini sa ijang porma ba na. Mailan man nimo gilumot-lumot na gani kilid pero nice ka sa tanawon. Mura jag panahon pas mga Espanyol. Char. Kana bitong nas libro sa Civica sa una ingani mga styles mga simbahan imo makit-an. So diyan nata sa Bilar mao ni Agman Mid Forest. Og sa wadamhang nga higayon guys na ay dautan nga mahitabo daan ni na mangundoy duha. Katakataw paming duha kay nalipay lagi mi kay balik tas normal daghan pud kadto turista pang ninglag. Na unsa bang pagpahuway namo. Pahuway sa mi kay guys kay sagit sa kanot. Og daan ni guys ni pahuway gud mig 5 minutes pagdagan na lahi nagdagan sa among motor mura na musadyaw. Ako nakabantay kung mura na bagmukiig ang motor pero wala man hatagda kay abim po si undoy ra kay garaon man asida usahay magpakiig nas motor. Arang narabag jing daghan ng mga bisita guys daghan na kaadjog mga turistang nangarhi. Karon ron flat me. Ha? Karon ron flat. Karon na oy. Flat. Sa? Flat motor. Lahat na ta? Ha? Na motor yaw.
Minsan na. Flat jud eh, arang flata jud. Na mura. Plata man. Gano yun na nimo? Bilin ko nimo dare. Sama na nato. Guba man nagsakjan. Sama na nato. Buat kag sakinan dira ni. Ha? Buat kag sakinan. Asa pong kumanaog? Bilar atos bulbutik tungod. Namasyapad ko. Ikaw? Iraning plata na no. A few moments later. Guys, na-stranded mis tungas bukid. Dami sa Bilar, unahan sa Manmid Forest. Are. Unsa bang na plat man? Sakay ko bus. Sa dyan baka ko ni. Bilar Ang helmet? Bilar plata. Eh. Pila di ana ras Bilar sentro. Pila. Sige. 50 rin ang karta. Ha? 50 rin tagay ra lang mo 20. Wa mo koy lain. Wa ka sinsiyo. Okay ra, 20 ra naman kasi mag-cancel. Ha? Sure? Wala, salamat. Para Pagya ng lawag be, pagya. salamat sir, salamat. Hey, diyan ako. Ara ta jang tekstan nga di ako spitron. Ikaw magugos merkado. A few moments later. Ari na ko. Kado na gamang motor guys. Helmet ni mo. Mga pila pud ka. Oras siguro pud. Diya karon, wala po dara kasugay. Kuramin nakadagag mga 1 kilometer. Pila may hisilungan to speakers. Oo, ta bahay jud to. Iuwan na pud murag basa na sundoy. Siro ang gani. Balin to pikas ta. Tago ko dara sa budyo. Silip manggod. Ala mura magdi ta pa uliun. Sang na. Excuse me. A few moments later. Abi ko di namin makauli. Kay nang sabang daghan man tay na agian yung mga challenges sa agianan. Pero pasalamatan gyapon sa Ginoo kay nakauli gihapon ta Bogoy. Wuhuy, sana pangadyo ko sa imong kuan kaw. Imong tatay kaw. Hanggang buhok mo rajag ungo. Madyo gani kay nakadam dis on the green ko sa kabuok. Aga ko igor po ni suksok sa kilid. Pagkapahuway-pahuway ra ko gamay mo ato na po ko simbahan. Ako'y buhato simbahan. Practice mi kanta. Hello. Na gani naguna dan eh.